What's up mga way uyab? Way uyab, kinsa diri way uyab. Hinayon na nato tong tingog. Hinayon na natong tingog kay nay gapakuan. Ginagawa mo. Ato, nay gusto mo nay lain client. What's up mga way uyab? Mga way uyab. May buntag yung tanan karon naami sa Skin 911. Naani siya dapat na locate sa Alturas 4th floor. Nya walay lain nga branch sa Skin 911 kanir gyud. Naginusara ni sa Bohol. Number 1. Nani siya Alturas ibabaw. So kauban ako si Yen Angel Vlog. Simon Car Vlog. Ang kinagupuhan pero way uyab. Insert Team Fighter kay Shout out ninyo. Magkuhan may karon kung si tawag ka na Diamond Peel me kanang daw. First time pa nako na din nga makasuway daw nga nani. Mo na siya. Mag Diamond Peel me karon daw. Ini kun niya makita ra ninyo kay magyaw-yaw mo niya to niya. Sa ilang channel pud ni Kuya kanang Jaylan og ni Kuya Simon Carl na po dito. So tanawan lang ninyo. Nya see you niya. Bye-bye. So ready na may sa mong mga Ready na ka? Pampagwapo. Doon ni ito kay basi hindi ko man Ang dami na matchin sa tong naong Ah, andam. Diyan plat og si Pures ba? George bag. Ha? Mo na tulion na. Ha? Ani ko? Baita. Answer mo. Ah, okay ra. Baita. Wow. Ay, mo gida. Patupik sa dami kinsa yun na mamudo nga to. Kasi musuot yung patuli. Sige. Sige. Bato. Ikaw mo bipil Mo ni. higda ako. Higda. Uban ko sa balos no. Pagbubo ng shirt. Pagubog short. Manimaho din. Ibog eloy. Siya na una kay wala pa man daw sa pika. Okay ra kay gusto storya man kay Jaylan. Ha? Shirt, bubo ng shirt din. Ikunin mo. Kubo din short din. Cover niya. Kubo na short. Ah, sorry. Sure. Bubo ng shirt lagi niya. Tinood. Wala pa. Wala ka buwan na sila. Sa may massage. Wala ba? Si ate, ano sa tingan mo ate? Argel, oh. Siya ganito lang karon. Unsa mo mura tagilantan? Kana. Kuan sa nang pahid. Hey, karon guys, mag-steam day may kanel. Machine. Mag-steam mga 15 minutes. Mga 15 minutes daw. Ngan si ate. Tamang higda-higda lang gud. Pura matag bata ni guys. Pura bata ba ni nga niyo? Breaking daw may karon guys. Mana mag-steam? Steam to tino. Ganina. Gali ba? So karon mag-breaking. Medyo sakit-sakit niya. Ay anat naman kung masakitan. Pag-close mi sa pores day na bugnaw. Sakit na? Hindi siya sakit. Di. Ang Diamond Peel na deme. Whitening ang facial mask. Yan ako niya.
Na naman tabihan. Sana okay ay. Few hours Ay, ba? sabar ya. So, tanaw Transformation. Transformation ikaw nga ni Tatsu niya. May lang few hours ba? P-words bag. Mag-cleansing na eh. Mana 15 minutes. Naman na si Kuya Jila na to dalian. May cleansing. Gahe siya tino. Ah. Sunblock. The 8 hours pa na eh. 8 hours. After 8 hours, baka hilang. Unya pa. Dili ang ngayon mamasang na. After 8 hours pa nga. So that's all for today mga sa So, Ha? Wag pa na kayo. Thank Mara, you. salamat kayo ate. Mara. Ah. Oh. Gago nang. Naputi. Nakita sa kono ito. Kay dagal mo ka na blackhead no. Nga ganina. Kita mo tong ay okay ra. Itong ganina. Kita mo to. Sakito. Salamat ate. Salamat. Na sila to. Nahayag lang na. Yeah. Nice sunblock in the last. Hi, viewers Ha? ba? Ha? You know me? John You know me, Prats. John Prats. Okay. Oh. Kuan, Alden Richards. Alden Richard. So mo na to end sa akong vlog na ko. Guys, nya dagan kayong salamat Skin 911, dagan kayong salamat ay na may dire karon. Oh, nagwapo na. John Nagwapo Prats na, John Prats. oh. Few hours back. I-follow ilang page. Na may page ate no Skin 911. Oh, Skin 911. Ako ray butang dia ang link sa ilang page nila. Unya ilang mga contact number kung ganaman pagwapo or magpagwapa na din he. Nindot kay. Mao na usag ka branch din sa Bohol. Din na-locate sa Altura sa ibabaw, 4th floor. Yes, 4th floor. Nagwapo ra akong mga kauban. Ay, ayaw kalimtayo ka ng follow among page, Team Fighter. Yes. Yan ang Jelen Vlog. Simon Car Vlog. O Twitch Ryan, shout out. Kobe, shout out nimo. Nya, mora to. Amping, God bless. Nya, pray always because prayer is purple. Makita na po tayo sa susunod ng mga vlog. Bye-bye.